Unsay mga existing nato karon nga mga international programs or student mobility programs nga naa dir karon sa CMU, is that for free or depende sa ilang adtuan? Usually naagi ni sila yung mga allowance, free meals, uniform, naagi ni sila. Alright, dirita sa mga gipartisipahan na nga mga student mobility, unsay mga existing nato karon nga mga international programs or student mobility programs nga naa-dir karon sa CMU ug na-avail na sa ato mga estudyante. So since 2015 nagpadala na ta sa Student Internship Abroad Program or SIAP sa international educational trips and Asian International Mobility for Students Program. So kaning ASEAN AIMS manggod at ang AIMS program is with the ASEAN member countries ni nato nga mga partners. So pila ka country 10 countries. 10 countries. Pero ang sa university sa Philippines duha pa lang ta nga member sa AIMS program. CMU and University of Mindanao. UM in Davao. Pero other universities are kanang joining naman sa mga activities for AIMS program. So basin ma-officially member sila. I don't know yet when, pero I see. Nga naman, kuan di siya madugo siya i-process ang or gipili gyud ta sa CHED. Okay. To be a member. I see. Kaya ang ato ang Center of Excellence is Agriculture. So agriculture gyud atong program. Same as UM. Agri gyapon nila ha? Different ilang murang engineering alright. Sige. So different university na po ilahang program gyud nga COE, Center of Excellence. Okay, so ang Center of Excellence pod rapod nga program maoy murag gina padala nila. Ug ang magpili pod ana ang CHED. Okay. So dili day siya ingon nga applyan di by the university. Murag eventually pwede man ta mag-apply letter of intent man gyud ta sa CHED and sa CMU RIHID, which is asa na kuan ang AIMS program. So if ma-approve siya, ay pa dayon ta ma-official member. Sige. So that's for the AIMS. Yes. How about the other programs? Ang other programs, ang internship program natay internship is a 3 to 12 month program or not more than 12 months gid siya actually kay mao gyud ang naa sa guidelines sa CHED. So credited di siya sa ato ang OJT or practicum sa atong mga estudyante. So mga usually third year, fourth year students ang maka-avail ani program. Is that for free or depende sa ilang adtuan? Naay depende sa atong agreement with our partners. Kay naman tay foreign host establishments sila ang mag-host sa atong mga estudyante. Pero usually naagi ni sila yung mga allowance, free meals, uniform, naagi ni sila. Depende lang pod kung unsay atong masabutan kay na may uban nga magkuan na sila nga sige magpasalig mi sa accommodation, magpasalig mig allowance ana. So basta kay within lang ta sa ato ang guidelines sa CMO 10 series of 2023. Actually kuan siya before CMO 22 series of 2013. Na-enhance siya 2023 after the pandemic. Kay naay mga provisions na kinahanglan gid i-enhance or i-stricto, mas stricto siya. So I see. So pero pwede ba nato mahibaw-an ma'am yan kung unsa nga mga countries na ang nangaadtuan sa ato ang mga estudyante sa kaning OJT? Sa atong OJT pero within ASEAN member ASEAN lang at ELJ, Thailand, Indonesia, pero mga short term lang ni sa Indonesia nga OJT. Unsa ka short like 2 months or less than 2 months. Okay. Not bad. 2 months. Dako na sana siya. Ma-credit po na sa ilahang OJT gyud. So kinsa po yung maka-apply ana? Tanan nga ang qualified students is katong na ay enrolled gid sila sa subject. Kay dili man pwede nga mulakaw ka nga dili ka officially enrolled sa university and wala kay subject nga makreditan sa particular nga participation nimo sa program. Depende. Kana sa Thailand, sige daw, kana sa Thailand unsa na? Kuanish sila internship.
hospitality management students. Ah, Ang okay. recently lang nato nga mga interns sa human ecology. Yes, I at see. yes, Pinaka-recent na. pinaka-recent. Unsa This pa'y year mga lang. napadala na nato sa ASEAN countries? Unsa nga mga countries aside sa Thailand? So far, murag Thailand Thailand pa pa lang lang. kay education, hospitality management, maoy sa Thailand. Pero aside from ASEAN countries, naapod tayo mga internship Yes, sa other before countries, pandemic. no? Before pandemic. Ang agriculture sa Israel to sila ate. I remember. Kaya ako itong mga na-interview last time. Sa karon manggod kay since na-enhance ang CMO, wala na appeal ang agriculture program. Oo, nakadungog bitaw ko, workout no? pa daw karon sa CHED. But naapaghapon ang program sa Israel. Wala na po siya kay nag-war Tungod sa man giyera. nag-war Oo. man. So wala na gikuha ng Israel sa karon. Pero hopefully, Di ba Israel and Taiwan, sa itong isa, katong nakoy na interview gyapon diri nga internship. Israel, Thailand, di ang ay, Thailand katong kani gyapon sa siya, Ames. oo.